Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Usay mo plano! Kinahanglang mahuman kini karong gabi una mismo. Anel! Anel! Ganun may balik na sa agi! Anel! Di na ko mabalik sila, Yvonne! Dili na! Anel! Kinahanglang mubalik ka. Di ko musugot nga biyaan ko nimo. Sama ka! Hinahinay lang ka! Sama ka! Hagis naman na imo! Oh! Hagis na ganing ako. Kay inyo kung giyatagan og problema karon. Nga biklununo ng kahimtang sa kuinahan. Unsa man? Wa mo ikaluoy sa kuinahan? Mga nahinugdang mabiya ko nimo! Tungod kinaluoy ko niya! Ano dili na mahasal ang utok sa kabuangon nga, Yvonne! Di ka angay magpadaog ni Yvonne. Apan imong inahan na mapiki, Arnel! Kung suklan ako si Yvonne, ang imong inahan ang mapiki! Call girl ko sa una-una ni Yvonne! Ug may ebidensya na siya call girl ko! Tungod kay mao ka na akong kaluha! Moingon ka niko. Nga di ka mo biya nako. Bisan unsa pay metabo, di ka mo biya. Nakasabot ka, Dalia? Oh, usa ka Lili. Si Dalia! Madawtan niya tabo ni Dalia! Ay, damgol ka eh. Ya tinod kang damgo, ya tinod. Klaro kisa ko damgo nga nakidugo siya. Imagine na akong kaluha, Jigger! Ay pagtuuan ha. Kay bali ang damgo. Ya tinod. Pero kinalang mangayo ko pasaylo sa akong kaluha! Maubuta ka na higayon na Lili. Kalma lang. Itugyan akong tanan. Inahibawan ako sa ako pagpadagan at kinabuhi. Unsa ba ka? Di ka gin makasabot sultian, ha? Samtang di pa madul nga tong kasal, di ka mahimong magbuot sa imong kinabuhi. Kay naaapa ko nga imong bana. May mabagdila ko ni basikahan! Kinalansikahan ka! Aron musuhop sa imong utok ang imong papel karon sa akong kinabuhi. Daghang kong problema, Dalia. Ang akong inahan, nagkaluya na. Busa di mahimong hatagan na to siyang problema. Pero mahibagod siya kuno sa si Lili. Kung naapa ko ba ninyo? Tungod kay mo na hulga ni Yvonne na ako. Magpakahilom lang siya kung magpalayo ko ninyo. Wa pa nimo gamitan imong utok, ha? Hunaw na ako nagbayo. Unsa man ko ni bation ni mama kung kalit kang mawa? Di ba siya mabala ka, ha? O posible gihapon nga atakihon siya. Pero saan naman lang. Konsultihan si ni Yvonne nga usa ka call girl si Lili. Nga karon mao ako, ha? Dili ka siya atakihon, Sam. May ubo siya na ako, Arnel. Masuko siya nimo kung gano'n ako gipili nimo. O si Lili, huwapasan na nimo mahuna-huna. Kung mulakaw ka, wa gihapoy kasiguruan nga dili gamiton ni Ibon ang iyang gikuptang alas batok nimo. Mahimong iya na sabding gamiton ako. Sa ning tanan sa imong kaluwa. Busa ayo paghilak-hilak diha. Nagkinahanglan kog asawa karon. Busa barog sa imong pagkaasawa. Bahala naghugaw ka alang sa uban. Mao ka na ang kinahanglan buhaton nimo. Dawata. Nakulger ka sa una-una ni Ibon. Pero kinahanglang mubangon ka. Haw asa gikan sa lapok ang dungog sa imong kaluha. Mao ka nang angay nimo buhaton, Dalia. Bangon na ang dungog sa imong kaluwa sa tubangan sa kuinan.
Sige. Ilag nagmayo. Pahungawa ang tanang kahuot sa imong dugan. Pero please lang, atubang ang kamutuoran. Nga asawa ta ka. Usa barugi ang imong pagkaasawa. Uy, wala. Wa pa man din sa kinan ni si Arnel. Belyo, hain na si Arnel. Nangita pati kali ni Miss Lily. Bisit! Kinang ni Sibon. Kalmahin, nagamay mo kumaldita, ma'am. Kay, basig maglagot ba si Arnel ni mo? Bisit! Miss Sibon. Murag, dili pa kita kali matuman ang imong gusto nga ang kunon si Sir Arnel. Surrender na lang. No! Dili, Belyo. Dili mahitabo mo surrender ko, Belyo. Dili ko kadawat nga pildihon lang og usa ka pampam. Lo, Ay, Lili? No, unsa man, ikinusbad yun ni mong ngaw. Uy, wakit tarong tog, Lo. uy, unsa? Hasol kay kung una sa posibleng hitabo karon ni Dalia. Nga, wag yung kailangang mahimo diha. Gawa sa pagpakabalbala ka yung taon. Basta lang yung taon yun. May mabang mamalihog ko ni mo, Lo. Unsa man nga. Ikaw magimagawas-gawas. May bag agtuon mo ang bar ni Adel. Unsa? Gusto ko mahibas sa kahimtang karon sa akong kaluhalo. Unsa ba ka? Nakasabot ka sa akong gusto may tabo. Oh, nakasabot na. Gamitasan ng utok ni mo sayo eh. Gamit man bitaw na. Hoy, kung gigamit pa na nimo, di unta ka makahuna na sa pagbiyan ako. Balik na sa dana. Nabala ka lagi ko si mong inahan. Imo siyang ugangan. Eh, kalimot nga legal ang atong kasal. Ug salamat. Nga nabalaka ka sa akong inahan. Ug nga andam ka mo sakripisyo tungod og alang sa akong mama. Ang walang na kumauyon ni nimo. Mao yung pagsibat unta. Dalia. Una-una, nga naa ako ug ang akong inahan sa imong luyo. Ayaw padaog kang Ivon. Unya, di ka ba mahalok ng mabiya sa sinyo ni Kusyo? Kung mabiya siya, mauna ka na ang atong kagawasan, Dalia. Okay, andam na kang magkigatubang niya. Andam ka na bang mo atubang niya, ni Ivon? Oh, andam na. Andam na si Hingos. Alago pagbuot, basta andam na. Sige, good. Yo! Doon na pa siya gipalit. Nga naman unta. Sabi ang gipalit nga, nangumprar mo kung daan sa mga gamit din eh. Abot lang. Oh, tabako tingali. Naibaw naman ka. Nga, wa man na maanan sa sigrilyo. Tabako man naandan, ana. Aga ang gining yuana na. Oh, Tod, malakaw ko. Eh, pakikita akong kliyente. Unsa? Unsa nga kliyente? Sa ablihan na itong negosyo. Og unsa man sa kunong negosyohan ang imong ablihan? May bawaro niya ka. Sige, kaya ko. Lagi pagawas ha. May lang utang madumduman ni Lolo ang gipuy-an ni Adel. Karon nga may palayo na si Lily kang Arnel. Si Arnel na lang ang akong problema. Pero, dili na ko nimo mahimong balibaran karon, Arnel. Miss Ivon, ano si Arnel? Oh, hala. Kauban kina Miss Lily. Panuway! Miss Ivon, kalma lang ha. Kasi ka manonoon si Sir Arnel may magkagubot. Way magbuot ako unsa ako isulti karon. Wa na. Away ni gud ni. Nagpaabot na nato. Ang maldita. Nagsigaw rin ang matas kakurat ng bibalik ko. Please, usbon ako ha. Ayaw kong biyay tungod sa binuhatan sa imong kaluha. Dalia. Wow! Kabaga gud nimo
naong, Lily. Ibon, mahimo ba? Ayaw hilap din akong asawa. Dili ni mo siya angay higugmaon, Arnel. Tungod kay hugaw siya. Oh, naa ka na mga hulagway sa pinangga mong call girl nga asawa. Oh, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!